Pre, kabantay ka na ko manghod. Kaya, weh. Pre, kabantay ka na ko manghod. Naalam po din payata niyo. Chicks boy kay sa mong barangay. Imo na manghod. Ako na manghod. Pitiya anak pre uy. Pitiya ka na pre. Dalas ikaw. Ang wangod pa ni William ang chika. Ibilin sila ko na si mga pre. Sure ka, pre? Sure kayo pre, basta ampingin ako manghod ha. Ulagi, pre. Saligi ko. Ako'y bahala na yung manghod. So sige pre, muna ra ko. Sige, pre. Ikaw bala to ha. Ako'y bahala na yung manghod, pre. Pitian yung manghod niya, oy. Nakasimot na po kung dili maayo ani ba? Kay, single pa ka karon. Oh. Ako, kay, masaligan, good ko, kay. Buutan? Animax, natagak pa juda. Sorry kay ha, kay natagak ang... Oh, kabalo ko kondom to. Namang guni purpose no. Siyempre, mga ligo, may tagdagat. Tanawa. Oh, tanawa. Oh, mo na siya purpose ane para di mabasa ang cellphone ba pag mga ligo tagdagat. Palusot. Tara. Ay, sorry. Kani siya, gamit manggod kayo ni siya. Basig kulang ang pantimplada dito, aba. Sakto baka to kung gistorya. Tara na kay. Hindi kay, lingkod sa kay. Nagpaabot pa to sa tong sakyan. Nga, dali sa ka. Pag-snack sa kay, mangisa ko. Oh. Magaling kang kupal ka. Saan man ko ni? Pamainit. Sige, mangisa ko ha. Snack na nimo. Gini, mangi ko daan para ready to fight ha. Nawag na si Kuya. Hello, ya? Oh hello, asa na mo? Napako diri sa bus stop ya, nagulat kang jam. Asa si Bayat? Yung lakaw man to yan, nangihi. Naniod to na ka? Wala pa ya, pero naman siya gihatag ng snack sa kuha. Pineapple juice ug snowberry ya. Unsa? Mulat ako diya ha? Pre! Pre! Ha! Saktan ka! Alik dire! Tuara na bunalan. Ora tagam yung payata ka. Chicks boy tika. Utik ba utik?